In Hebrews 3, chapter 3, verse 12 to 13. Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief, and departing from the living God. But exhort one another daily, while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitful of sin. Kita mga igsoon, kay nga naman kailangan ta magtarong sa Ginoo, kay hapit na mubalik ang Ginoo. Pangasan na siya, ang sang orasan na. Kuyaw na kayo ng orasa, iyara bang mga kuya, mga bugoy? Wala na siya pag-asa. Ayaw pag-anak pang, gamhanan ba atong Ginoo? Ang sang orasan na, di sa kagikan. Ay, kung buti man. Dako kabalo sa desisyon. Ginikanan minimo, ang ngayon lang na mahibaw di sa kagikan. Kabalo lang kasi akong barkada. Mga barkada may kahadlok sa Ginoo. Tagdi ako, magpahuwin ako. Lord, I know wala sa imong kabubuton akong anak. Pasayloa siya, Lord. Wala siya kasabot nga nung kinahanglan niya magtarong, Lord God. Pasabta siya, Lord. Kaya ni bubuhat ang tanan, Lord. Huwag ako, Lord, magsalig sa imong pamaagi.
welcome si Brother Junjun kay East Revelation Bible School. Amen? Wow, wow.